Moabot ang Ginoo uban kaniya ang tanan niyang mga santos nianang adlawa musidlak ang dakong kahayag. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa uban sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nining ikaduhang adlaw sa ato ang paghimo sa nobena pangandam alang sa pagsaulog nga maampuon, mapamalandungon o mahinuklugon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Sugdan nato una sa tanan atong tawgon ang ato ang pinayalan karong gabi una nga maoy mo pasiga sa tulo ka bituon nga niya diri dapit sa wala sa ato ang altar. Akong tawgon si Ginang Rosalinda Lopez Torres. Ma'am Lynn. Ug usab uban niya si Mrs. Sheila Bacasmas Laboray. Mga igsoon, mianhi kita uban sa kalipay, sa pagpaabot sa paganhi sa atong Ginoo. Ug diha sa iyang pagabot, kita magsaulog sa iyang pagkatao. Kinsa miluwas kanato, gikan sa kangitngitan sa sala. Pinaagi sa paghimo sa krus, nga usa ka punuan sa kinabuhi ug kahayag. Ining punuan nga gidayan-dayanan sa katahom, magpahinumdum unta kanato sa krus ni Kristo, nga maghatag og kinabuhi ug nga kanunay kitang magmaya sa bag-ong kinabuhi nga nagadan-ag diha sa atong mga kasing-kasing. Magampo kita. O Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay, hinsa nagpasiga nining mga parol, ug ihatag nga na kanila ang panabang nga ilang mapaubsanong gipangayo, aron nga nilig-on sa tabang nga ilang gikinahanglan, magmakanunayon unta sila diha sa pagsugid ug pagsangyaw sa imong ngalan. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon, atong dadon ngadto sa altar sa Dios. Nanganiining pagsaulog nato sa Santos nga Misa, giyahan kita sa iyang lamdag nga gihulagway sa larawan o gilarawan sa parol o sa bituon, nga karon atong mapaminaw diha sa pulong sa Ebanghelyo ug sa karaang kasabutan nga atong pagapamation.
Ugar maandam kita sa paghalad ning santos nga misa. Maghinulsol kita sa atong mga sala, mangayo kita sa pasaylo sa atong Ginoong Jesucristo. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kong uyamot sa nahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadununta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Haloy kami. Magampo kita. O Dios, pinagi sa imong bugtong anak, imo kaming gihimo nga mga bag-ong binuhat, sudunga ang mga buhat sa imong kaluoy, sa pag-anhi sa imong anak. Hinluoy kami sa tanang buling sa sala, kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Alaot ang Jerusalem, ang madaog-daogon og hugawng syudad, nga misupil sa Ginoo. Dili siya magtagad kang bisan kinsa, ni mamati kun badlongon. Wala siya mosalig sa Ginoo, ni mudangup sa iyang Dios. Ni adtong panahona, usbon ko, ang katawhan sa kanasuran. Magampo sila kanako lamang og dili na sa ubang mga Dios. Mutahod silang tanan kanako. Gikan sa tabok sa mga suba sa Ethiopia, ang napatlaag kong katawhan, musimba kanako, nga magdalag mga halad. Ni atong adlawa, dili kamo pakaulawan bisan sa inyong pagsukol kanako, kay kuhaon ko ang mga garbuso kaninyo, ug dili na unya kamo magmapahitason didto sa balaan kong bukid. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaubsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel
dili na magbuhat og dautan ni mamakak pa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan ug mamahulay sila nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagpatalingho sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagpatalingho sa singgit sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagday maania kanunay sa akong baba. Maghimaya unta ang akong kalag sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog ka nako ug malipay. Tanaw kamo kaniya aron mo sanag kamo sa kalipay. Og dili kamo manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa gisakit nga tao, namati ang Ginoo. Og giluwas siya sa tanan niyang mga kagul-anan. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagbuhat sa dautan, aron dili na sila hinumduman sa yuta. Sa pagtuaw sa matarong nagapatalinghog ang Ginoo kanila. Og sa ilang mga kagul-anan kiluwas sila niya. Haduol ang Ginoo sa naguol, ug kanila nga nagantos aron pagluwas kanila. Nagaluwas ang Ginoo sa kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay kasalanan kanila nga nagadangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalingho sa singgit sa kabus.
Ang ginumana ninyo. Ang pagbasa kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa mga labang pari ug sa kadagkuan sa katawhan. Karon unsa may inyong hunahuna? Dahay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan. Dong, pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, muadto ako, mitubag siya. Apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan, sila mitubag ang magulang. Unya si Jesus mingon, sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babae maguna pakaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay miani kaninyo si Juan nga magbubunyag pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi ug wala kamumutuo kaniya. Apan ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babae mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mutuo kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Sa makausa, mayong gabii kanatong tanan. Karon ingnan ng inyong tupad. Maglinog man o maglunok, kuyog ta. Sige daw, ingnan ko no. Basig mo kalit lang kagdagang og una dito sa gawas. Labi nagmaglinog. Og maglunop na gani, sus, mukariting dayog dagan. Balik sa imong kaluklukan o kataguan. Mga kaigsunan ko riyan ni Kristo, nining ikaduhang adlaw sa nobena alang sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Kristo, sayod ako nga kini kung unang adlaw sa Misa de Gallio,
mausab ang pagpahibalo kanato sa panawagan sa simbahan nga kita maghimo og pamalandong sa nagkalain-lain nga aspeto sa usa ka sinuduhanong simbahan. Ang pangutana, lisod man na siya sabto ng sinuduhanon. Diin man na siyang pulong nga gikan. Gikan na sa Dumaguete o gikan sa Pransya, Italia, diin man gini siya gikan nga nganong ang simbahan buot man nga kita mamahimong usa ka sinuduhanong simbahan. Makaigsunan kini nga bililhong pulong sa tradisyon sa simbahan nagkahulugan og nagagikan sa labing laom nga mga tema gikan sa gipadayag sa Dios sa atong kasaysayan. Ang sinodo, pulong nga Griego ang gigikanan. Greek. Ang pulong nga sin, S-Y-N, nga kung atong binisayon, ang atong spelling, dili ni S-Y-N, kundi S-I-N, nagpasabot og uban, kuyog. Ug ang hudos, H-O-D-U-S, nagpasabot og dalan. Munang giingnan ta mo, maglunok man o maglinog man, ing na imong kauban, ing na imong katupad, ing na ang imuhang amahan, inahan, kuyog ta. Ayaw pag inusara. Nang lang uban jud ta. Ayaw pag ija-ija aw diha. Mura ba nay kagikan nga sinultihan sa atong bag-ong talahurong arsobispo Alberto S. Uy. C. Uy. Matkaigsunan, nagpunting kini sa dalan o paagi sa pagkinabuhi isip usa ka katawhan sa Dios nga naglawig, nga nagpanaw. Mo nang nining tuig nga gitawag natog tuig sa panaw sa jubileo sa pag sinati sa dakong grasya nga atong nadawat nga mao ang atong kaluoy, pasaylo ug kaluwasan gikan sa Dios atong Ginoong Jesucristo. Giagnita sa simbahan. Gidapit ta sa simbahan. Gipahimangnuan ta sa simbahan, gipahibalot ta sa simbahan, nga magpanaw ta nga uban, aron mamahimo sad tang sinuduhanong simbahan. Gikani sa mga gisulat sa usa ka pampleta o libro nga gamitoy sa International Theological Commission, Synodality in the Life and Mission of the Church, year 2018. Niadtong Nobyembre 30, 2025, unang Domingo sa Adbiento, ang atong talahurong arsobispo nga bag-o pang anhi niadtong milabayng bulan sa mga Oktubre katapusan dayon na Nobyembre, no? Siya nagpanawagan dili tong tungod lang kay siya mingon adto ta sa kadalanan, apil ta sa supak, sugbuanon, pakigbisog kontra korupsyon. Dito ba mo? Wa mo dito, no? Nakadungog mo ato? Nabungol mo? Nakapaminaw mo ato? O ang inyong napaminaw tagaw-tawra sa obispo? Namati mo ato? O
pagbating-bati ra ang imong napamati ni adtong adlaw nga nanawagan siya. Nanawagan ang atong arsobispo nga bag-o nga taga Budjol, no? Nga kita padayon nga gitawag sa himo nining usa ka pagpuyo sa kinabuhi nga usa ka sinuduhanon nga simbahan pinaagi sa iyang paglusad sa siyam katuig nga plano unsaon nato pagpuyo ang atong kinabuhi aron 2025 nga plano hangtod sa 2034 nga plano. Sa maninglis pa, ningon siya, journeying together as a fully alive church. Nagpanaw nga uban ug usa aron mahimutang tinud-anay nga buhi hingpit ug buhi nga simbahan. Nang hinaot siya uban nato nga di siya maginusara sa maong panaw. Nang hinaot siya nga kung kita nakadungog nini sa nagkadaiyang aspeto unsao nato pagpuyo ang maong paagi sa pagpuyo sa kinabuhi nga mahimutang usa ka sinududhanong simbahan together journeying nga una sa tanan matubad ni nato ngadto sa konkretong mga lakang para sa kaayuhan natong sugbuanon nga simbahan. Sa tuig manggod 2033, that will be the centenary celebration of our becoming Archdiocese of Cebu. Usa ka gatos ka tuig ang milabay nahimutang archdiocese. Ang usa ka archdiocese naglangkob og lain pong mga kaabag, kauban nga mga dioceses sama pananglitan sa Diocese of Dumaguete City, sa Diocese of Tagbilaran City, sa Diocese of Talibon, sa Diocese of Maasin, sa Diocese of Cebu. Kini mao ang Archdiocese sa Sugbo nga gilangkob ubos sa Sugbuanon sa Central Visayas. Panglantaw sa atong talahurong obispo nga kung ang simbahan universal nanawagan nga kita maglawig, magpanaw, nga magpuyo sa paagi sa kinabuhi nga uban ta, dungan ta, aron kita mamahimong tinudanay gayud nga buhi nga simbahan na ay nagkalain-laing aspeto unsaon na nato pagpuyo. Ug kining ato nga gihimo usab nga gitawag nato nga nobenaryo ambas sa ato ang Misa de Gallo. Siyam kaadlaw nga pangandam pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa itong Ginoong Jesucristo nining tuig 2025. Giawhag kita nga mugahin kitag panahon, atong usisahon, atong una-unaon, atong pamalandungan, atong paminaon, atong dunggon, atong pamation ang pulong sa Dios nga makutlo nato, inighimo nato nining santos nga misa aron siya mamahimo nga bulig, tabang, gabay, lamdag, kahayag para pagpuyo nato sa kinabuhi nga uban jud ta, nga nagpaminaway, nga nagpamatiay, nga nagkadungganay, nga dili ako ra, nga dili ikaw ra, nga dili sila ra, dili kamura, kundili kitang tanan.
uban. Nanawagan ang atong arsobispo nga palambuon ang kahanas sa pagpamati. Kita karon gitawag tag moderno na kayo ang atong kapanahunan. Panahon sa atong modern technological means of social communication. The irony is, di nagalit ta magstoryahanay. Tinuod dili. O di magalit mo manubak. Sa ato pa din na mo magstorya. Mutanaw na lang mo, mututok na lang mo, mukaging na lang good ko diri. Di pag yun mo tandog diha. Tinuod dili. Sila ray tinuod kamo diha, bantay mo diha. Palambuon ang kahanas sa pagpamati, pinaagi sa pagampo. Kay ang pagampo dili pagyamyam. Ang pagampo dili paghangyo lang. Ang pagampo dili paghatag og maya og kahimayaan sa Dios lamang. Ang pagampo dili mao lamang ang gitawag nato nga pagsugid sa Dios sa atong mga pangalyupo, mga hangyo ug mga pangayo. Ang pagampo naapod ang gitawag natog pagpamati. Pagpamati nga una sa tanan atong madungog nga mulahos sa atong dalunggan ang atong nadungog nga kasaw-kisaw og abtik pud unta ta nga makabatyag o makabantay nga naay gisulti, naay pulong nga gilitok para kanimog kanako. Muna nga ang unang pagbasa, basahon gikan ni Propeta Sophonias, miingon og akong kutloon. Alaot ang Jerusalem, ang madaog-daogon ug hugawang syudad nga misupil sa Ginoo. Paminaw, pamati, dungga. Dili siya magtagad kang bisan kinsa ni mamati kun badlungon. Dili siya magtagad ni mamati ni bisan kinsa kun badlungon siya. Kasuway mo ana. Labi nagmagsigig tagaw-taw ang pare. Susalingisi, alingugog, kasamok, kasaba. Pag-abot yun na mo dinhi, ang usa nga inyong gilitok, Monsenyor, mga padring bag-o, klaruha kayo ng inyong gisulti diha. Kay ang among madungog diri sa likod, puros yagaw-yagaw. Karon mangutana ko, kamong mga tagalikod, kadungog mo na to? Kadungog mo na ko? Nagsamot kahinay. Kadungog mo na ko? Kadungog. At least makadungog. Naminaw mo na ko? Namati mo na ko? Very good. Very good. Kay di mo na ay dalunggan nga nakadungog apan nagpalingog-lingog. Nakadungog apan nagpagabungol-bungol. Kanaabi tay panultihon, siya nga magpabungol-bungol, maamang-amang pod. Kay ang amang, di good makasulti. Kay wa siya'y madunggan. No? Pero inigabot ni Kristo, matod pa, maghudyaka kita, kay ang mga bakol makalakaw, ang mga buta makakita, ang mga amang makasulti. Ang mga masakiton, mga ayo, ang mga giyawaan. Niabot na si Padre Monico, atong usa sa kabulig sa pagpapahawa sa yawa. Ang mga minatay, mga banhaw. Tiyaw mo na, pagkanindot nini, no? Kung makapamati ta, kung makadungog ta, kung paminaw ta, unsa man kay atong buhaton. Aber, kung miingon ang simbahan, ang atong kabispuhan,
sama sa istorya ba nga tong nadungog sa ebanghelyo karon sumala ni San Mateo kapitulo 21 bersikulo 28 sa 32 mingon ang amahan ngadto siyang anak dong sa maguwang nga anak adto sa atong parasandong sa atong vineyard og trabaho didto unsay tubag sa maguwang dili ko napakoy daghan sigurong buhaton napakoy daghan ginauna, napakay dughan nga gustong unahon, nga nung maminaw man ko nimo, kapoy-kapoy lang kumuadto dito, pero nakapanginuklog siya. Miadto siya, bisan siya mingon, di ko muadto. Ang ikaduha, ang manghod, yasang giingnan, dong, adto sa parasan nato dong, sa atong vineyard, trabaho dito. Unsay tubag sa manghod? Oo tay, adto ko tay. Pero unsa may nahatabo? Wa gyud siya miadto giatay na lang. Paingon-ingon pa nga moadto. Wa gyud ay moadto. Numdum lang ko ni adtong akong kaubang pare si anhing Padre Isubal dito pa ko puyo sa palasyo uban ni kanhi og anhing talahurong Kardinal Vidal. Aligri kay to siya. Ang iyang mata nagyiluwis. Pero nagmisa siya kay naay nagpakasal sa palasyo sa kapilya. Og iyang giangnan ang ginasal kay bawmong ni ako nganong ni ako dinhi kay ang akong atay giatay. Ngunang nagliwis ang ilang mata o dito po siya namatay. Makaigsunan ko ni Kristo, pagkadungog sa ikaduha, mingon siyang oo, pero wa sa'y tiil pag-adto. May nadaeng naatay tiil, no? Nga ang atong litukon, nga oo, na ay kauban nga tiil. Pero lagi kay siguro naguna-una mangguto sila nga sila ray muadto. Ako rang maguwang, ako rang manghod, ngano manghod oy. Pero karon be, moingon ko ninyo, moingon ang simbahan. Mangadto ta sa watershed didto sa Kantipla. Atong bisitaon didto, mananom ta. Yawat na lang nay mutubong kahoy didto. Dili na ta malunupan sa baha. Kung sa may inyong tubag, kalaki ka lang diya mong senyor, ikaw lay adto. Kalayo na itong Kantipla. Musakay mi dito, muagi mig Transcentral. Ang Transcentral mismo nahugno na mga ni. Muagi mi diri sa manipis, ang manipis ni dahili na mga ni. Nga naman, kay ang sapa nga maoy gigi dagaydayan sa tubig sa atong watershed sa Mananga. Ang iyang natural nga agianan, nasangsangan na. Tungod kay gusto tang mo-improve, gusto tang mo-usbaw, ma-develop. Pero nagbuot-buot ta, atong gisukwahi ang plano nga natural sa tubig kung asa siya moagi. O kay ato mang ipagbabag-babagan, tanawa unsay nahitabo. Pag-abot sa ulan, way bukid, way mga kahoy nga musaod niini, way kasapaan nga mupaagi niini, lunop ang atong gidangatan. Nawad-an tag tubig, kay mismo ang agianan sa tubig diri sa Aklupan, naguba, nawag-an tag kurinti. Pwedeng luuyan nato ang atong mga kauban diri sa atong embankment sa Mananga, ubos sa Lawaan, diri sa Tubangan, sa Isla Verde, sa Biasong, Isla Pula, diri sa Roma, sa Deca, sa Litmon. Naunsa man ta? Nangaanod ang atong mga balay. Kay sila sad nga namuyo dito, bisan pag-ingnan, ayaw mog puyo diha. Kay baw mog nga no? Kay ang sapa sa Mananga, inani kalapda. Pero ang iya karon nga sapa
inani na lang kagamya ang agianan kay giusab man nato. O naghimo ta og mga flood control, inani kagamya. Di pudlawm, di pudlapad, maunang dali kayong sanapan sa tubig. Mirisi, kay wag kita manginlabot, wag kita mamati, wag kita maminaw, wag kita mangadungog, o kita mubarog sa pag-ingon. Ayaw guba ang atong watershed. Ayaw gusba ang plano agianan sa tubig. Ayaw pagpuyo diha kay ikaw sanapan ra og lunupan. Wa ta maminaw ni ana. Nagpatuyang ta sa atong kaugalingon. Nagpalingog-lingog ta, nagpabungol-bungol ta. Ug ang ato ring nakitaan, ang ato ring mga gituboy nato sa panggamhanan kay ngano nagbuhat sila og flood control, gisuksok sa bulsa ang ilang kwarta. Muragi ato pero wa ta kibaw nga kita di ay mirisi kay wa ta mamati, wa ta maminaw, nagpalingog-lingog kita. Kay wa ta manginlabot, wa tay pagpakabana kun unsa ang atong kinabuhi nga gipuy-an karon. Mauni ang tugon sa Ebanghelyo, paminaw, pamati sa pahimatngon sa Dios. Ayaw kaguol kay ang Dios bisan pagsayop ka, burukinto ka, dautan ng imong gibuhat, sama ka na itong mga babaeng dautan o mga kubrador sa buhis, iya kang tagaan og chance nga magbag-o o mag-usap. Kung maminaw ka, kung makadungog ka, kung mamati ka. Ang pagpaminaw di ay pagpaminaw sa pulong sa Dios nga mukulukit-ukit sa atong tanlag o konsensya. Mudala ka nato ngadto sa usa ka pag-ingon, tana, kuyog ta, atong ayuhon, atong limpyuhon, atong himuon ang atong mahimo. Dili kay silara, dili kay kamura, dili kay silara diha, kundili kitang tanan. Kitang tanan. Mao kana ang buhi nga sinuduhanong simbahan. Marog na taoy kay gigutom na mo. No? Mga pagampo sa katawhan. Kasagaran dili kaayo nato masabtan ang laraw sa Dios alang kanato, pangayoon nato sa Dios ang amahan nga masayra nato ang mga kabubuton sa ingon atong matuman. Mutuaw kita sa pag-ingon, Ginoo giyahi kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ug ang mga kaobispuhan sa simbahan, magmadasigon ug magmaisugon, aron manggihatagon silang mutubag diha sa pagiya sa mga matuuhon nga ubos sa ilang pag-atiman. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami. Nga isip katilingban, himuon natong sukaranan sa atong pagkinabuhi ang kaluoy ni Kristo, ug dili ang pagpakaron-ingnong kinaiya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, anihay kami. Nga sa atong pagpuyo sa ato mismong kinabuhi, magmatinud-anon kita nga mutubag ug mutuman sa kabubuton sa Dios sa tumang kamasinugtanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga nagmasulubon, makasinati sa gugma o kaluoy ni Kristo, diha sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa tunhayng kalipay dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami.
Langit nung amahan, ibubo kanamo ang imong grasya, tabangi kami aron among matuman ang mga saad nga gihimo namo. Uban ang matinud-anong kasing-kasing, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita aron ang ako ginyong sakripisyo, mahiusa sakripisyo ni Kristo, madawat samahan, makagagahom sa tanan. Makapuy-puyon ta kanimo Ginoo, ang mapausano namong pagampog mga halad, og tungod kay wala man gayud kami, kaugalingong panungdan, at tagi laming kami sa imong kaluoy, iniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga paganhi gitagna sa tanang mga propeta,
uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipailas siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangup ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa imong hunong nga pag-awit. Santos giri kaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsangyaw, pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga kong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang pagitapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayon lalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo nabanaw, si Kristo balik gani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles,
ug sa tanang mga santos nga nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daegon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dugog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sa mando sa atong manunubos, inubanan siya mga pagtulunan dasig kita nga magampo sa manamo. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayo mo kaming luson sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, mahiliw sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gingharian, ang gahom, o ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kunya pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buyughari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipaambita sa sagusa ang kalinaw diha ni Kristo, panagdait manaa kaninyo. Peace be. Sa Diyos na nagawag ta sa mga kasalanan, kalibutan, maluoy ka tanan. Poderos sa Diyos na nagawag ta sa mga kasalanan sa kalibutan. Kini mao ang kordero sa Dios, Jesucristo, siyang nagawagtang sa tanang sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang panihapon.
Sa atong pagpangalawat, ang iyon mo na mo sa paglingkod lang, na ay mga ushers and usherettes, mga kabatanunan, nga mugiya ninyo kung asa mo mubarog o mulinya. Aron dili ta murag maghugop, tanan dirira sa tubangan o sa likod o sa kilid. Naa sila'y mga communion stations nga pagabarugan. Ato lang silang sundon kay sila mo'y atong giya o gabay sa pagpangalawat. Uban sa ato ang mga Eucharistic Ministers of Holy Communion. Daghang salamat. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo. Pinaginiining sakramento tuloy kami nga hukman namo ang nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon. Ug higmao namo ang mga butang nga langit nun. Iniamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dado na ito ang gugmaw kalinaw ni Kristo.